Nanapod mi Hey, what's up? Nanapod mi karon diri sa Big Q Ramen House. Wow! Konnichiwa! What? Ay, di basta-basta. Mukhaon na gani ni Ramen, nagkunichiwa. Ay, sorry. For this vlog and kaon namo ni Jai, Today's Kaon Vlog video. naami sa BXU Ramen House. Wow! So ang among kaonon ramen, lisod sad. Doa tilawan, Basta-basta, no? Jai ang murag nahitabo nga murag na maritisan sa Facebook. Nakita Yes. namo ni siya sa Facebook na medyo na maritis siya nga naay BXU Ramen House dinhi sa Libertad, Butuan City. So wala mi naglangay ni Jai. Ni Anhi dayon may kay Gusto ko Bahab. may experience. Grabe sa habahab yung litrit. So, gusto mo yung experience po. Experience na to. Japanese food. Kauban na mo sa pag-experience para puhon-puhon og gusto mo, no? You can visit here. Address Jai? Purok 3A, Libertad, beside PDEA office. Tapos doon po siya sa katong O doon siya sa Provincial Hospital. Linya. so kay cheaper and kining medyo Japanese ba yata o ka na mga datingan ba yan? Yes. No? So mo tilaw gyud ta sa gitawag nga ramen kay mo naanad ta ani Jai. Di ba? Anad ta ani sa Japan? Ha? Ay, kung di Japan mo third floor. makaatog Japan, no? So, dili na lang mo sa Libertad. Oh, papilin nyo ang Oh. Wandering Japan. Oh, kaya ilahag yung ang ambience gid no Yes, kay kining oh, di ba? kuan gid. As Oo, in, diba? murag kag naa sa Japan. Yes. So magdula pod mi ni Jai karon so Oh, dula. while waiting sa orders, Unsa to nga dula? wala sige. wala na, di na ta maglangan no. Ato nagtilawan ang ramen diri sa BXU Ramen House. How wonderful would it be? How wonderful, isn't it? How wonderful would it be? Hey, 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 how wonderful, isn't it? How wonderful would it be? Yeah, yeah. Yes, welcome Yes, back na. again. Deserve na no ang amo ang gi-order na ramen. Kung kauban nato si Sir J, kay siya ang mag-explain sa ato di aning mga different types of ramen. Charot. Kay dili mo gud ni maka-explain sa inyo kay ngano ang naanda na mo ni Jai nga ramen is Itong cup mo. cup noodles. Ito ang gamiton, dili chopstick, Oh. tinidor. Anyway, dili na magdugay atong pangutanon si Sir J. Start niya siya is since 2021. 2021. So kuha na siya. Mag 2 years na siya karon, no? Dili siya yung Japanese kundi napalag siya sa kuan. Love niya ka ng kuan sa Japanese. Kumbaga sa noodles bitaw. Okay. Ang nasa among ramen is nabito siya ilaw. Ay! Uy, sana all na I love. May pa ang ramen na I love. Ramen, I love. Pero ganahan ni makaon, aron man lang makafeel pod mig love. Mukhaon ni kaya makinig lang. Ay! Tungod kay makauyab na ba mi ani Sir J? Oh, makoyot yun mo ana. Tanan, i-serve na lang, be, please. Ihulog kong serve para makauyab na Birahan na to, Big.
Naruto ramen kay na naman siya sa iyang tanan good. Ah, kinay, ay di ba ang kinay mo ni siya si Pagkaman Fish cake? Yes. Naruto fish cake nga. Fish cake. Shipo din, tang jibong Pura chip siya pareha sa katong ilahabit ang kuanjay to sa ilang agtang bitaw nga. Agtang ha. Ah. Unsa tawag Agtang, ana? gusto- Katong head ba nila ba ni Naruto katong nay Ah, katong Tata, na oh, ingana siya forma mo ng Naruto. Ay, pakita. Mani, mani ilhanan sa Naruto ramen. Oh, so Kani- shipo din tang jibong Ano ching na, chick mani- ni. What? Egg nila Jai, katong favorite ni mo Jai. Oh. Katong medyo Basa-basa. basa-basa. Uy, sorry. Na Ano siya. tantan? Tantanmen. Tantamen. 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 Grabe, diligid ko Japanese. Bisaya ito kay ko, tantamen. Mabulol gid ni. Ang pasabot daw aning tantamen. Tungod kay, oh, uniform na siya, murag maana tanan. Actually, nagya po siya love. Okay. Basta ang secret recipe is I love. Oh, di ba? Tantamen kay gitantan na saya, bro, pansak na tanan ba? Tantan na sa iya tanan lami. Oy, di ta magpataka-takaw. Oy, oy. Hatag of information sa ha. Honest review ni siya. Honest yun ang among isulti sa inyo. So, tantamen, feeling na mo, nakatantan ang love diyan. Yes! Ano sa seafood? Seafood ramen. Oh, halata man po dyan. Halata seafood, dry Jai. kay ano, oh, naay. Na squid, na shrimp, na Kining crab meat. Oh, crab meat. Crab. Ang mga single, anhi mo din Siguro i-please ang lang. tagian ni Jai in love. Guys! Grabe Ay, shout out sa tagiya. Kaigat. Pre, among ko among tilawan ni para makauyab mi. Tungod pag makauyab mi, Wala salamat pa sa ta best nanaon, ramen. nangutana pa ta, Ah, wala ibutan pa. pa. Ay, sorry. Kini, unsa pud ni siya? Ay, sorry. Decoration na na, Jai. Decoration Ay, pa sorry. Kini, ang gitawag nga kani salad. Kani salad. Yan ang kani salad, bagaling ni siya. Kay na naman siya sa iya tanan ma'am. Ang kani salad is na ibutang na siya para nindot pud tanawon. So tawag kani siya, natawag na siya kani salad. Kay kuha naman siya colorful Unsa ni siya sir kani Ano seaweeds? Seaweeds po. Seaweeds na. Oh, seaweeds. di ba na siya- Sprinkler, turban, and sobre edge. Jay, ang salad mo gud sa ato kay katuro mo nakamuti tops. Oh, kani salad na ni siya kay murag traditional salad sa Japan, Yes. Japan, no? Ah. So sa Japan kato nakaadto ko dai, Tapos nakakita siya- ko ani. Sa ato ang traditional nga salad sa Philippines is kamote salad. Wow. sorry. At Sara. Sara. So tanan sa mga single, ani mo din kay para makauyab mo. Kay ano? Thank you, Ramen Kay House. with love daw ni siya. Yes. Sa pagkaluto. Kini mga food nga amo yung tilawan karon nga mga adlaw nga mga panahona no nga kay mo tilaw gid mi kay ang ramen lami siya sa bugnaw nga panahon bisag bugnaw inyong relasyon. Ha? Ay, sorry, Zay. Init ko akong relasyon. Sana all. Ay! Sana all, sure. Ay. Sure na. Wala na gid. Ang ila nga dahil Sa mga kuan, no? Unsa ang ilahang i-expect o unsa ang mga adlaw nga open mo unsa orasa? Open diri sa ramen is 11 to 9 p.m. Monday to Saturday ra siya. Kakuan sa itong mga kuan sir para mag-ani sila, Um, magbisita sila. Hello mga karamen, karon kay maabot ng February 14. I hope na mani mo diri sa BSU kay diri rin ni makit-an tanan. Og diri po ninyo matilawan tanan ang kanang kung gusto niyo mo tilawog pinakainit na sabaw diri gyud niyo makit-an. Og kanang any kind na mga foods na gikan sa Japanese diri ra talaga ninyo makita kaya arat na. Yes! Konnichiwa! Thank you, Sir Jay. Thank you, Sir Jay. Zay, magkaon na tag pinalive, Yes, Zay. ganina ako kakanunod, Zay. Yes, first, Ano siya bye. tawag nga? Kimbap. Kimbap. Timbang. Masayaw yung gusto lang niya. Ilawan na to ni siya, be. Naruto fish cake. Tanong di mo, Chi. Times 2, times 2. Crab meat. Ako ninot sa kanang ramen is ang ingon pa sa akong nakuha no is ang ihagid ang soup no kay broth man guni siya dayong Sa dok ng ginunitan. ang lamig siya kayo. Di man ko ka mao mag-chopstick. 2,000 years later. Yeah! Dala na.
Kini siya ang nori. No? Nori ang katong gitawag nga seaweed, no? Hungitan na lang takabi. Kaya lagi na nimo. Muhungit man lagi pero na may murag kalagot. Wala man. Jay, dapat dahil sila available sa Maxim o Grab. Oh yes, katong Gusto busy. mapa-deliver. Oh, nya dili makaanhi gyud sa ilang location. Pwede mo nya nag-crave mo no. Kay Gusto mo ma-in love. Gusto mo ma-in i-love. love. Order. labi na karon sa panahon karon sige kulanzay. I-deliver. Magpainit sa relasyon. Oh my god. I-deliver na ni Maxim o Big Grab. Yes. Sa mga dili kabalo mag chopstick no, pareha sa amo, di mi kabalo. Pwede naman magtuon no. Kuan man kay diri isa pa. Kung dili kabalo, pwede man pud magkutsara, pwede man ta mo kuan og tinidor diri og kutsara. Gani na naman sila kuan no. Nga para sa ilahang soup no, nga higop-higop like this one. Saan ni Jay? Mo na siya ang nori. Nori, mura man ni kanang chapal bitaw. Tanawa. Tagaw man ka. Tanawa. And oo, salad tuod. Kani salad no, Saan naman salad ni ako sa ang Japan. Ay, sarap abo. Ako lagi dagan. Ah. Napod rin mga crab meat like this one. Lami. Lami. Lami ka. Salad. So kung wala pa ka nakatog Japan, pwede nimo ni siyang i-eat din he. No? So mura na feeling nimo na naka sa Japan food. Honest review ha, mga kalambo. Sa tulo is, pare sa lami. Pero na ako'y favorite yun. Kabalo mo unsa? Si Tantan Men. Akong ganahan. Kani. Lamian ko sa iya. Sa 1 to 10, 12, yapon po. For me, ang kuan ako is ramen. First time pa magyud ako makakuanog ka ng ramen house. Kaya kasagaran lagi yun ako, kasagaran ramen na akong ikaon cup noodles. Karon first time na ako makaon ng kimbap, no? No lami gud siya kanang makaingon jud ka tanawa ra gud, grabe siya kamiti. Naa siya kuan sa sulod tanawa. So dili ka gansi, no? Tapos cheaper dinhi. Usa man ka? Ingon man ka, tanawon. Unya, pareho gid siya ang soup niya no. Kuan dili salty, dili Ganahan ko sa salad. sabaw gid siya nga kanang kada bitong manamnam gyud nimo nga kanang mura siya kanang ang meat niya mura gipakuluan gyud ma-feel nimo ang iyahang kanang tawag gani ang iyahang sabaw is pag kuan nimo di siya basta sabaw lang pero feeling nimo katong ang meat gyud ba no ma-feel nimo ang meat. Yes. Taran ganahan pug ko sa akong favorite. Pareho ra sila ha. Pero ang akong favorite duha. Ang seafood o kining Naruto. Pero ang Tantan Men is chokes gyapon siya sa ako. Tapos ang pinaka nice gyud, ang pinaka better gyud no. Kinig yung lang salad. Kaya di mo ko mahilig sa salad. Pero lami ang salad. You know, from 1 to 10 no, 30. Ay, sorry. Last sip ko, tanawa. Thank you mga kalambot. Approved din sa Big C Ramen House. Yes. And see you the next vlog. Ayaw kalimti. Pirming dumduming nga. Gambo, Bisaya.